Usa sa gihingusgan sa barangay Bagakay mao ang pagpaanindot sa ilang barangay. Imo makita sa highway nga bahin o ingon man sa dalan padulong sa bukirang bahin, padulong sa barangay Kogon nga ang daplin sa dalan ang gibutangan kini og mga kawayan o gipatungan sa mga bulak. Sa interview sa DXDD News Team kang Barangay Kapitan Ninya P. Romero sa Barangay Bagakay, matod pa niya nga dasig ang katawhan sa ilang barangay sa pagpanindot sa kadalanan, ilabi na nga ang Barangay Bagakay magian padulong sa Barangay Hoyohoy nga tuwa na himutang ang Global Garden ug mausab kini ang awhag sa atong Halandong City Mayor Attorney Inday Wominal Jr. ang beautification sa barangay ug ang pagpanglimpyo. Matod pa ni Romero nga 100% ang suporta sa katawhan sa ilang barangay ug gani matag semana aduna sila pahina nga ipahigayon ug dako ang iyang pasalamat sa katawhan sa Barangay Bagakay. Aniya si Barangay Kapitan Ninya P. Romero. Kana mo na resulta no sa kanang ang atong mga katawhan nagdasig pud sila nga dasig sila nga magkuan kanang decorate or magpagwapa sa among barangay. Isip no call pod ni sa atong Halandong Mayor nga i-priority nato ang atong kalimpyo o kanang dugang beautification sa atong barangay. Usap pod na no nga amo ang gihatagan og pagtagad nga mga beautification awhag na sa atong Halandong Mayor nga ang clean and green. So dili pud ka na lang makita ninyo na apod may mga communal garden sa matag purok na mo. Sir, part ni sa kuan ka ng programa sa atong mayor nga mao ang cleanliness. So gidugangan po namo mao nang beautification. So dasig po kayo nga atong mga katawhan ilajong gihatag ang ilang 100% suporta. So matag semana aduna sila mga pahina. No, wala joy palta gikan sa Purok Unog, Purok City. So nagpasalamat po kog dako sa ato ang katawhan sa Barangay Bagakay. Si Kapitan Romero sa Barangay Bagakay. Sa pagkakaroon usa nga natagamtaman nila nga kaayuhan sa barangay gikan sa syudad ang improvement sa ilang barangay office din hamugaway na ang ilang opisina. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan. WD 45 Dudong Bargamento, Danag, Sanakbayan.